Duha ka mga Korean nationals gikatahong gitulis sa unom ka wa mailhing lalaki sulod sa giabangan niining panimay sa usa ka subdivision sa Barangay Maribago, Lapu-Lapu City niadtung Domingo sa kadlawon, Nobyembre 17. Gikatahong nadagit sa unom ka mga suspetsado ang 455,000 pesos nga cash ug usa ka cellphone. Asoy sa mga langyong biktima ngadto sa mga pulis nga sa pag-abot nila sa ilang giabangang panimay pasado alas 4 sa kadlawon niadtong Domingo, kalit lang giablihan sa unom ka mga suspetsado ang ilang panimay. Gitiunan sila og mga armas, gipanggapo sila o gipangtabunan ang ilang mga ulo og plastic bag. Uban nila niadtong higayuna ang Pinay girlfriend sa usa sa mga Korean nationals ug ang Pinoy nga van driver. Human madagit sa mga suspetsado ang salapi og cellphone, dali kining misibat apan wa nila makita kung may dala ba kining getaway vehicle. Kay Gikatahong way kuha ang CCTV sa subdivision ni anang adlaw, gisubay karon sa Lapu-Lapu City Police ang mga CCTV sa mga establishmento gawa sa subdivision aron masubay ang posibleng giagian sa mga suspetsado human sa hitabo. Sa pakutlo ning balita, wala pa makuha og habig ang mga biktima ug ang Homeowners Association sa naaswing subdivision. Ang duha ka mga biktimang langyaw nagpailang mga freelance casino agents. Kung nanay CCTV sa barangay nga mo connect dito sa subdivision, at least man na makita na to unsay getaway vehicle nga ilang gisakyan. Kung wala manggali sa tong tsuri at tong tanawon is ang mga suspect taga dito rasod sa subdivision kay wa mo gini-withdraw.